Hello mga ka-listeners, maayong adlaw mga ka-listeners, no? So karon mga ka-listeners, udto na. Ako'y pabati ninyo ron ang part 3 sa matagtakdol sa buwan mga ka-listeners. So medyo na dugay-dugay taan kay dugay ang pag-arrange mga ka-listeners, no? So minawan ninyo ang part 3. Amiyagi, nagkabugno na sab sila si Theo o Greka nga pulos lobo o kipadlong kini ni Guno nga uyuan ni Theo. Nasuko si Theo nga nanangin si Greka niya nga unahon niya lapa si Isabela sa panahon nga musuong na sila. O niya, dito sa bahay ni Jack nga napagkagabi, nabati niya ang uwang sa mananap. Ani kita mo pa'y takdo sa tong sugilan, matag takdol sa buwan. Layas, oy! Layas! Layas ka lagi. O, saan na nagkapaigon din eh? Oh, di! Mamatay ka! Nga naman ni si Lolo. Nagsige man na ni katugma. Di pa pahuwayla na siya sa Dr. Isabela. Kaya morang nalisang pa na siya. Ay, pagkatakan niya garas-garas sa BTS, ma. Bitaw. Naunsab yung ka ni Lolo ni mo. Paminaw ko, ma. Nalisang ginasas na hitabo sa iyang mga binuhing kanding o mga manok ang ipangpatay. Laliman ka. May abot sa taas sa iyang payag ang pataying mga manok. Kinuo ko. Nagtuo ko. Nga bangis nga mga mananap ang nagbuhat ini, ma. Kinahanglang madakpa na unta ni. Hapit ko na. Saan mo itong giruwa? Kadako ba? Oh, uy. Ang among bita ng abildo. Nabuak. Nga mo to siya nga. Ako may ginaki. Amutan. Ako nilak. Mas mabalik to. Mas mabalik to yung ruwa. Kinahanglan. Pabutangan nila akong birha o gumasa. Kining among bita na. Maligo. Tanaw na ko kong lawas. Basin nabakan ko itong ruwa. Bayaw na ako na. Naigot sa pagpusal yung ruwa. Diin ka, Greka. Tiyo, Nagkadugo ka. may kilakaw lang ko. Sulti sa tinuod. Diin ka. Namiktima ka na basab. Tiyo, nadisgrasya lang. Maligo na ko. Ayaw pa magag! Tiyo, sakit na ako, bata. May samad ka. Wala ni, di na ni makapatay na ako. Diin ka. Nagsuri-suri. Nangitaw akong kabin. O sa'y buot mong ipasabot, Greka. Kung gitugtan mo si Theo nga musagol sa mga tao. Wasap tingali rason na lang pugnan ko ni mo sa akong pagpaduol sa mga tao, di ba? Gusto sa kong adunay mahimong suod sa mga tao sa patag. Dili ka makamaong mo pugong siya mong kaugalingon, Greka. Busa, dili ka na magkaayo ka nimo ug ka na tong tanan. Sa ako nagkiingon. Kung nakahimo si Theo, makahimo sab ko. O pasag din lang ko. Isaad ko. Dili na ko manghilabot sa mga hayop ni ining dapita. Dako kini problema karon. Igon sa di na magkauyon si Theo o Greka. Atog na lang, ma. Ako na bantay ni Lolo. Oh, haga. Tapos pa nababantayan ni mo siya. Basi mo ngayon na nagkaon ron. Tanugon ang doktor nga baka no na siya kung makamata siya. Oo, ma. Ako na bahala niya. Sige ka mangitan ako kagdaas gawas. Ay, anak na lang kadiay ka sa pikasigdaanan, mao. Wabi tayo laing pasyente din eh. Sige.
Kumusta mo din, Isabela? Nga nang may balik ka din eh. Gusto lang ko makatabang ninyo din sa ospital. Ay, salamat sa imong paggunahon na, Jong. Dako na kay kagnahimong tabang, Theo. Ang imong pagda ni Lolo din sa ospital, dako na kay tabang. Ala, sige, pagsulti-sulti lang una mo diha hakay. Matagpilaw ko gamay. Sige manan. Ako lang ubanan si Isabela sa pagbantay sa iyang lolo. Yan na, sige. Ay, pamainit na ko niya mo kung ganahan mo. Okay ka lang din eh. Okay raman. Luwas na si Lolo. Kung di ka paabti kami dani at ini, ambot, magunsa na lang ka si Lolo. Nitaas dahi ko na maayo ang iyang dugo. Giatake naman dahi si Lolo. Nagkasulti na ba mo o ang imong apahan? Wa pa, Theo. Ambot anang Lolo eh. Nagsige naman na siya katug. Oh, gikinanasab niya ang saktong paway. Mao bitaw. Ug amo na lang sa gipaabot kanu sa siya mo mata. Ang importante nga makapahuway gid siya sa husto. Katong nasubig. Magilis na ko. Laminag, inom kape na. Ari. Unsa man ni? Uy, may gamay mo kong samot sa bukton. Karang ko kapantay, Ida. Unsa man kasama din eh. Ay, bebe, ako din karong tanaw sa amin, be. Uy, taas yun yung gasar. Sa tulog kagaras. Ano ba? Murag agis ako ko. Ayay. Magkapa-injection man kakog. Antirabis ini ugma. Ay, hapdos yun na. Ay, tuntot ang iruwa. Pahuway na, Isabela. Ako na bantay una ni Lolo nimo. Wa pa ko do ka, Theo. Ug ma kinahanglang gibiyuhan ako ang payag ni Lolo. Akong ilubong ang mga patayng kanding o mga manok dito. Ayaw ka bala ka. Tabangan di ka. Daghan ka na kaayag na tapang ako, Theo. Kalipay na ako makatabang nimo, Isabela. Theo. Nalipay lang ko. Nga nakikigala ka na ako, Isabela. Ako sad. Nalipay ko nga naa ka nga may tabang na ako. Og nga kasandikan sa tanang higayon. Salamat. Ugma, magdungan na lang tag ato sa bukid. Sa payag simula ni. Nana, nalubong lagi nato ang mga patay kanding. Kaanugon ining maong mga mananap. Mag-uulgit si Lolo hindi. Kay nahurot man gyud ang iyang kanding. Kaluoy sa imong apuhan. Maayo unta kun madakpa na ang bangis nga mananap nga miatake ini mga binuhi ni Lolo oy. Ayaw ka blaka. Madakpan rin eh. Huwag mahulong ra ang pagpamatay sa mga mananap ini Rapita. Daan pa ko nga ni ka din sa'yo. Oh, Krika. Manong niya ka. Gusto na kong makikikala sa imong mga higala. Ako si Isabela. Og ako sab si Greta. Og nalipay ko nga formal na kitang nakailang. Isabela? Ako sad. Ganahan man ko nga daghan ko mahimong higala sad. Tuod Isabela. May naibawan ka bang dapitin nga daghang mga prutas? Mga ihas nga prutas? Oo na. Naa may bayabasa ng akong lolo din May mapag ubanan ko nimo. Grika, dili mahimong dadon mo bisan asa si Isabela. Kinahanglan mo balik pa siya sa ospital kaya na ospital ang iyang apuhan. Okay ra tayo, oy. Tultulan na nako si Greca asa dapit ang bayabasa ni Lolo. Dili mahimo. Og nganong dili man mahimo sa'yo? Bitaw tayo. Nganong dili man ako mahimong ubanan si Greca? Wa pa madakpi ang bangis nga mananap. Mao nga kinahanglan nga magbinantayon ta sa tanan natong lihok. Sa'yo, ayaw ka hadlok. Ni ako nga uban ni Isabela. Dili na ko siya pasagdan. Pariente kit mo? Dili. Ha? Kun mo na,
Unsa man gid ay mo? Suod nga higala nga dili mahimong buhagon. Grika, pauli na lang. Kay mabalik pa mi sa ospital. Theo, dili ko mapauli kung dili ko makapanguhag bayabas. Isabela, sige na. Ubanin ako sa giingon nimong bayabasan. Uban na lang ko siya, Theo, ha? Dali raman mi. Dali. Kitang tulo ang manghog bayabas. Huwag yung kay kumpiyansa, no, Theo? Sa ako nang giingon, nga dili mahimong kumpiyansahan ang bangis nga mananap. Aw, mayo sa doon nga naa ka. Aron aligrita nga manguha og bayabas. Unsa man yung gibati, eh. Mura mo gilantan. Masalba! Diyan na me! Niya na sila. Sod lang! Boss! Dara ka sa sopa sa sana matog. Oh, lain ang lawas. Ha, oy, ha. Naon siya maningin yung bintana. Bosal pa. Nabuak man biluin eh. Warna. Naon sa maga? Anong luspad maga? Gilantan ko. Lakaw. Pag ko tambal para sa hilanat ko. Naa ng kabinet. Pagdali. Aw. Kalaban sa nguwi. Bosal pa. Karon palagi ko kabantay nga gihilantan ka. Gahi ba nung takang masakit? Kung si pagtunin mo na ako, bato? Nga di na yung madot na gilanat? Ay. Dalian ang tambal, be! Nara ang mga bayabas ay, nyadaghan kay bunga, oh. Daoy, may mabag ikaw na lang ang manguha, Isabela. May maglisod ng kukat-kat. Grika, ayaw panugo. Ikaw ang ganahan kay mukaw na ng bayabas. Ako na, okay ra. Doon na mo ko'y kuhit na gitaguan dire. Kadiyot, ha? Unsa magiplano mo, Grika? Gusto talang kang bantayan, Theo. Naibaw ka na. Sa dili na ko gusto. Ayaw ka pala ka. Dili pa panahon na magtuman ko sa kong gusto. Isabela, tabangan ta na lang ka sa pagpanguha. Kilalang bantayan ako ang lihok ni Grika. Iyang gialihan ang iyang una-una. Dili ko makasul siyang una-una. Anak ako, daghan ka ayo. Pulos na bahitog. Wow! Kalaming tanawon na daon. Grika, ayaw yung pag-una-una og nautan kang Isabela. Ayaw yun. Pa, salamat kang kakanas imo kong mga mata pa. Kumusta na imong pamati? Nganong igo lang ko ni mo gitutukan? Sinida ni pa. Pa ako ni sinida. Agkalok na ko na sa mga. Doktor! Doktor Kakon! Dapat siguro ka na pa! Doktor! Kadaghan na rin nakuha ng bayabas, oy. Dagan ako si Tiyo ko doon ni Theo. Ikaw ang hibaw. Mobalik na ko sa ospital, Theo, ha? Ubalan ka. Mauban ko ninyo sa ospital. Grika, pauli. Pauli! Nasuko kang Greka, Theo? Waka. Di lang ko ganahan nga biyaan niya nga kung uyuan sa bahay. Nga naman di ay. Masakitan ba ang imong uyuan? Dili man. Ligon pa si Tiyo. Busa ayaw siya kabalakit Theo. Ganansab ko nga katultol ko na ng ospital ini. Ato na lang siyang iuban, Theo. Dili. Okay. Dili na lang ko mamukos. Pero Isabela, higala na ba yata, ha? Tagdabay ako, ha? Bisag asa ka makita. Oo, Greka, oy. Higalan na ta. Ayaw ka bala ka. Sige, salamat. Tangagaw na mo. Dali na Isabela. Basi nakamat mo na sa iyang panimot ang imong apuhan.
Sige, Greta. Ato na mi, ha? Bye. Pauli na sa bahay. Bye! May panahon ra naman dapat sa dala. May panahon ra! Kalampad ko. Bossal pa. Masa mo kinahitabo ni mo, eh? Ang butoy, nung sama ko. Kinalang mo atong doktor. Diyos, wala pa din si Aldwin. Mas maayo pa, Bossal pa. Kay Murag, lain makutanaw sa imong naong. Ganam day, naong sa daw naong. Murag lagom. Punya, mulagom siya. Punya, usay mo, lus pa na sab. Punya, mulagom na sab. Pagdali. Tabangin ko. Dala ko sa doktor. Mayo, ang tagakamat na si Lolo. Manghinaot ta. Aron, makasulti na gid siya kung unsa gid ang hitabo dito sa iyang payag. Mayo, ta. Gulit na siya. Nagagupot ang ward ni Lolo. May hitabo. Pagdali sa'yo. Ayaw maglagas pa! Basta lang pa! Malaw sa mas Lolo, ma! Dahadlok si Isabela. Ha? May nakita siyang dili maayo. Kalma na siya karon kay nandiyan na siya. Fokus kita pagpanaga sa motor. Sakit na kayo. Naunsa man yung lumang ko. Huwag ka kahiluin. Ayaw mo sama. Kinang mabuta sa ospital. Maunsa mo kinahitabo ni Lolo? Isabela, murag na buang sa lolo ni mo. Wa siya mabuang. Nalisang na siya. Magikadlukan siya nga makita pa niya sa iyang panumduman. Sa makayang gikahadlukan. Bitaw sa'yo. Unsa may gikahadlukan? O sige kahadlukan ni Lolo. Ang mipatay sa iyang mga binuhing mananap. Unsa? May gikahadlok ka mananap si Papa? Mao ka na. Makita siya mga mata ang kahadlok. Dili matukib nga kahadlok. Luok ko. Manang, ayaw pakilak. May sulbad ang tanan. Unsa ang ganang matangas mananap ang mihamok kining dapita? Bangis, ma. O gusto sa mo patay og mga mananap? Ganong iya man ang gibuhat. Posibleng nagdua lang siya. O posible sab. Naggusto siya mo dimdim og dugo. Mukaon og unod. Ganong naingon man ini si Papa. Makalma lang. Ayaw lang palabi sa imong kaguol kay basig ikaw ang madiskasya simba ko. Salamat kasi mong pagtabang do. Sakit na yung gayong nga kung Ulit ka dito! Tulan kita sa hospital! Tapos kayo mo ganagan! Tapos ka! Maray ko po ang ngungon! Ulit ka dito, Salpa! Hapong ka! Ulit ka dito! O, tulan ka! Tulan kita sa hospital! Kinahanglan mo kalma ka. Dili mahimong masakit ka tungod ining nahitabo ni Lolo. Nahadlok ka ko Isabela tungod kay unang higayon nga naingon anang imong apuhan. Iso kang imong apuhan. Wa sige kahadlok ka Isabela pero karon ra mo sobrang iyang kahadlok. Kinahanglan batukan niya ang iyang kahadlok. Pero saon? Bisan ako. Mahadlok siya magtan-aw nako. Tungod lang tingali na sa tambal maoy. May tingali nga mga una lang mo. Ako lang bantay sa imong lolo Isabela. Oh, Ay, maayo emergency, pa. sugatan ninyo. Manggawas na tama. Sugatan ninyong emergency. Tauban! Tauban! Sakit na kayo kung tauban! Murag si Chuck na ilang giagag pa ingon sa emergency room. May nahitabo niya. Dinhila mo. Tauban! Ma! Nausap ka na si Chuck. Ay, paglangas, boss! Boss, ma! Ay, paglangas! Boss! Boss, saan ang tabunin mo? Sakit ako! Sakit akong lawas! Unsa man na siya ang bukton?
Ang mananap! Agi ni! Sa kukusa mananap! siya. Tabangi ko! Injeksyonan siya. Kailangan injeksyonan siya. Gulili. Tiyo! Lain ang ulas! Kung sa matangas sa mananap, ang nakasama ni mo, boss. Dakong iro! Nasamdan ko sa dakong iro! Dakong iro? Dakong iro ang may atake nilo? Mayroong minaspag ako sa bahay! Kalma na, sir. Sakit kayo ako mo! Sakit din kayo! Ako ka naman sa sakit! Mawara na. Ayaw kontrahan ni mo kusog. Ayaw pagutong. Dawata ang sakit ng gibatin niyo. Naunsan maka ang imong higala? Ambot na ka, ma. Murag nahilom naman siya sa emergency room. Basig na disgrasya na siya. Isabela. Theo, si Jack magin ang gitabang sa emergency room? Oh, siya. O, may nahitabo niya. O sabi na hitaba ni Jack? May samad siya agi sa kukus sa iyang bukton. O posible, nga ang rabis ang misaka siyang uho. Rabis? O, kusog nga rabis nga misaka siyang uho. Talagsaon na rabis. Kuyaw ko na na. Doon na ramay namatay tungkol sa rabis. Doon na sa'y mabuang. Dinhiyo na mo. Mubalik og ma. Doon na lang susihon. Naunsa man tang higala ni mo. Mura magdasuko siya. Ambot mo. Usahay, magkapahibong ang mga lihok ni Theo. Sibuti mo ipasabot, Isabela. Kanunay siyang mabalaka, ma. Mura siya doon nagkikahadlukan. Grega! Unsa naman siya nahitabo, tiyo? Hain siya! Bisan unsa akong gahi siya go, tiyo! Kaya unsa naman siya isa, Grega ni mo. Wa siya makasaan ako, pero doon siya gibuhat sa akong mga higala. Grega! Grega! Tayo! Nga na bang isog na masapin ang tingog ni mo? May saan basap ko? Unsa gibuhat mo ka, Jack? Jack! Nga na bang nakiskot na masap ka ng Jack? Dili ba sa Isabela man tong atong ikauban ka ganina? May gibuhat na ka, Jack! Sulti! Wa ko'y gibuhat sa imong higala nga maldito. Ayaw na lang pamakak! Nakita ko siya dito sa ospital. Gitabang siya sa mga doktor. May nahitabo niya. O kung sa may nahitabo niya? May kinawrasan siya sa kuko. Sayang nga baga. Sayang bukton. Og agi kinis kuko sa usa ka lubo. O ako nasab ang pasanginlan mo? Nga mo inihagwa sa imong boss kuno hay? Sulti na lang sa tinuod, Grega. Nagkakita ko sa imong pag-abot sa miaging gabi. May gilataw ka. May gisulti ka. Giunsa nimo si Jack. Akong gihagwa. Wa man ko'y lingaw. Dili paghagwa ang imong gibuhat ka, Jack. Gusto nimo siyang patakdan. Wa ko'y hunahunang patakdan siya. Pero wa man ko'y lingaw. Mga ako siyang gihagwa. Mahil mo bang dili ka na mo gawas dinhi sa bahay, Grega? Ha? Tiyo, kalma lang. Dili na ni madalag kalma, tiyo. Dagan na sige buhat ka kabuang. Naglingaw-lingaw lang lagi ko. Di magkakanang makikuyog na ako. Mangnangita kog laing kalingawan. Ayaw na ni Kuswa. Nagkabati ka. Katapusan ni na ako pasidaan ni mo, Grega. Dili ka makapugong na ako. Raman ka na lang yun sa papasakit na ako sa'yo. Tungod ka, pirmi ka masayop. Usa lang ka sayop, ha? Usa na lang. Ug mabuwag ako ninyo. Ayaw. Putlon ko nga itong pagkakapikas. Kung dili ka mapatuon ako, Grega. Ayaw. Ayaw sa'yo. Nauwi ka. Sunda na lang si Tiyo, Grega. Katapusan mo na lang kining pagtuman sa gusto. Palayo sa akong mga higala. Dili ko na siya magunitan. Kinahanglang buhian muna si Tiyo, Grega. Kung makita na niya ang espada, mabuhat na nimo ang tanan mong gustong buhat. Og inig-abot ni anang panahon na. Unahon ko dito sa paglapa si Isabela. Naunao nagmaayo ka ng plano mo, Grega. Gipalagot ko ni Theo, Tiyo. Ang kalagot kinahanglang kontrol. Aron dili kini maghatag og kadaot kana. Pero gipasakitan ko niya. Maski palabin na niya karon ang iyang babae. Tambag lang, Grega. Matagig higayon si Tiyo na magkapanguna-una. Doon na siya ikaw galingong pamagi nga angay na tong irespeto.
pabor ka sa gibuhat ni Theo? Dili. Nawala ka ako sa himtang si mong apuhan, Isabela. Ma, inadlok naman ko. Sa unsa? Sa mga paghitabo din sa atong dapit. Gusto ka. Hasta ko nahadlok sad ko, Isabela. Ma, Ambot. Pero murag lahi ang mga panghitabo sa atong dapit karon. Talagsaon kay ka nakamatay sa mga kahayupan. gusto ka, ma. Sukad, karon pa ni mahitabo nga daghang mga hayop ang pamatyon sa usa ka higayon. Ug niya, nawha si Jenny. Nga naman, ha? Nga di ay, Isabela. Nagtuo ka? Nakonektado sa mga kamatay sa mga mananap ang pagkawa ni Jenny? Dili ko gusto maghuna-hunain ni ma, pero mao ka na ang gituhuan ko. Unsa? Nga may daotag na hitabo kang Jenny. Unsa man kasi mong pagtuo ang nahitabo kang Jenny, Isabela? Nagtuo ko nga nadisgrasya siya. Unsa? Tayo, May nahitabo na sa emergency room. Boss! Tambali ko ninyo! Boss, liw, boss! Masuk po ayo! Emergency room! Boss! Hindi ko makatog! Tangtanga ang kalaban sa akong... Kalma lang, boss! Okay! Kalma lang! Kalma lang, boss! Boss, tama lang. Dili mahimo nga. Pagdaog ka sa mga gibating sakit sa uo. Ayaw ka suko. Ano muluran kini? Pero murag giukay ako! Ang akong kaunuran murag giukay! Nawala ka na, boss. Mulakaw ko! Mangita ko na yung makatambal ako! Boss, ayaw maglakaw, boss! Ayaw maglakaw! Mulakaw ko! Boss! Ayaw paglakaw, boss. Boss! Kalma lang, boss! Kinahanglan nga matambalag ka. Uy! Kanabok! Doon mo! Balik sa higanan! Ayaw sugata ang kasakit sa imong kusog. Giduot ko ni mo! Kinahanglan mamati ka na ako. Para makalabang ka ng gibati mo. Katog. Piyong ang imong mga mata. Magduka ka. Piyong ang imong mga mata. Dawata ang sakit ng imong gibati karon. Dawata. Imong napanilag si Boss Alpang? unsa man gid ka mga paghitabo sa among dapit. Nganong ang mga nahitabuan? Ako mang mga kaila. Dili maayo nga ani ka magpundo sa gawas si Isabela. O ganon dili man mahihimot tayo, ha? Dili lang maayo nga mukumpiyansa karon. Labi na gawa pa makiti si Jenny. Ay, tayo, naglipog ko kung sa'yo nahitabo ni Jenny. Ganong kalit man siya nawa. May nahitabo niya. Sa? O kung saan ka ang posibleng nahitabo ni Jenny? Kana ang wa ta may baw. Pero manghinaot lang ta. Kamakita na lang unta siya sa iyang mga ginikanan. Kumusta na si Jack? Nakapaway na siya. Unsa kasi mong nauna ka na nahitabo niya? Unsa kang mananapa ang niatake niya, ha, tayo? Madakpan na sa dili madukay. Maayo ta. Ayon saan naman lang ang mga mag-uuma kung mahurot pirmi ang ilang mga hayupan. Ayaw ka balaka. Mutabang kog sulban ini. Mutabang ka sa pag-roving. Kung gikinahanglan. Aron masakpan ang mga bangis nga mananap. Lahom na gabi tayo. Basi magkapian ang kasadan. May mabag aniwan ako din eh. Ha? Gusto ko nga ubanante ka din sa ospital sa pagbantay sa mga lolo. Isabela. Isabela. Uy. Ma. Punta ka di ay. Tarong og higda dito speaker sigdaanan, no? Si Theo, ma. Milakaw.
Ubalik na ko na siya. Gipukaw ta ka, aron mahibaw ka, mapauli uno kaswaye. Makuha kong atong ilisan. Oh, sige, ma. Ubalik na dahin ko. Dalion na nakog laba ang nga bulingon. Ug akong lutuan si Mama Marisa. Sige, ma. Oh, kumusta naman naging mong amahan sa ospital? Wa pa man gid siya maayo ining panghuna-huna niya, Ma'am. Unsa? Uy, basig na buang naskalisang ang imong amahan ni da. Ma'am, Laruhan na, uy. Aun sa man, wa ba mo'y kaliwat na buang? ay wa sa taon, Ma'am. Oh, mayo man ang maklaro na tong daan. Eh, bulungan na ba kayo ng mga tudlo sa imong anak? Dusigon ng iyang mga kuyamoy. Ay, nalagtagda ng Kuya Moy sa kong anak. Mahimo ba? Sige na, maglabaon ako. Aron kabalik ko sa ospital. Kano sa mga ni mauli si Lolo eh. Nalisang pa maghapon ni siya. Sabil. Oh, Ginadante kag pamahaw. oh. Salamat sa iyo. Lo! May bukad na sa iyo mga mata si Lolo. Lolo. Isabela. Nagkailangan anak ko, Lo. Akaila, oy. Apo man ta ka. Unya, pinangka man ta ka. Salamat taon, Lo, nga nagkailangan anak ko. Naunsa man ka. Ngano nag-uol man ka. Wala ka mahibaw nga niya ka sa ospital, Lo. Oh, ospital di ay ni. Ngano ni amang ko sa ospital. May nahitabo man sa imong payag, Lo. Nahinumdum ka? Ang akong payag. Kuan, Oh, may nahitabo sa imong payag. gusto. Gusto. Nahinumdum na ba ka, Lolo? Kung ano nahitabo sa imong manok o kanding? Ang akong mga manok. Ang akong mga kanding. Ang mananap. Ang bangis na mananap. Iyang giwatas-watas ang akong mga manok. O mga kanding. Nakita ba nimo ang maong bangis nga mananap, Lo? O nakita ako ang lagtom. O nabati na ako ang iyang pagngob. Bangis nga pagngob. Lo, Lo, kalma lang. Hinumdumi lang yun. Kung nakitaan pa nimo ang iyang porma, ang iyang naong. Iro ang iyang mga mata. Nakita ko ang iyang mga mata na bisidlak. Bisidlak ang duha niya ka mga mata. Unsay kulor sa mong mga mata. Muranig. Marble na naigo sa suka. Uksiga kayo ang iyang mga mata. O iyang gikunis-kunis ang akong mga mananap sa tangkal. Mao ba? kuy mauna. Usa ka bangis nga iro ang mipatay sa mga binuyang hayop ni Mulo. Pero Pero unsa, Lo? bisa ka siya sa payag. O gusto ko niyang patyon. Unsa? Oh, Lo. Sa Lo? Lo, kaon lang na. Palaksik sa lawas, Lo. Pero nahadlo ko. Nahadlo ko sa akong nakita. Unsa man ang kadukan gini mo, Lo? Ang mananap nga akong nakita. Ingon sa usa siya kalubo. Sigurado ka, Lo? Nga... Lubog yun ang akong nakita. Lo, di ba iro raman ng lobo? Gusto ka, Isabel. Sama siya sa pamilya sa mga iro. Pero utukan na ang mga lobo. Boss Alpin. Kumusta mong pamati, boss? Okay na ka, boss? Okay na ko. Kuya, Arang-arang na. kuyawa na mo ay. Hain si Tiyo. Tapos pikas kwarto, boss. Kay
naman sa si Isabela diya. Na-admit man sa niyang lolo. Boss, ayaw lang baro, boss. Pahuway lang muna. Okay na lagi ko. Maayo na ko. Mapauli na ko. Dali na. Unsa? Mamauli na ta, boss? Nanawag ra ba ni mong mama si mong cellphone, boss? Ako lang gitubag. Muanhi ko na siya. Anong muanhi pa man siya? Nga nakagawas naman ko. Oh, boss, tawagali mong mama, boss. Aron may baw siya nga wala ka din eh. Boss, kumusta ng imong pamati? Okay na ko. Mapauli na ko. Ihatod ka na mo, boss. Mayukin lang ko na huna Canada. Sige. Ihatod ko na yun sa bahay. Sige. Manangid na ako ni Isabela. Wanay kaso, Theo. Di man sa makakawas pa si Lolo. Sige. Ihatod lang ako si Jack sa ila. Dayon mo balik ko din Sige. Pag-amping. Kamusap din pag-amping. Ayon lang po kawa si Lolo. Kay nakatog naman din na. Sige. Sige. Arin ako. Balay ko na ako si Jack sa pikas kwarto. Puutan mo na si Theo. Hangtod ang salbahis nga Jack. Iya ginagipakitaan o paayong pagtagad. Isabela. Ma. Asan mo sa itong imong higala? Ako ba ito lang sigpatan nga mapaingon sa pikas kwarto? Nagsusi lang siya ni Jack, Ma. Mag-unaw-naon lagi na imong higala, no? Nga si Tio. Oo, Ma. Talagsaon ang iyang kabuutan. Hoy, Nina! Ayawan lang Lo? kanimo, uy. Hoy, nakakaindang makaon niya. Pakan ako kay gutom. Di pa. Sige, kaon una ha. Una ka magsultig maayo. Tio, mulakaw ko. Asa ka man, Krika. Basin og magsagbuwag na sabkag kahadlok sa mga tao, ha? Mas mainang makurugo na to silang daan, Tio. Ibutang sa hustong timing ang tanang Krika. Sa ako nang gingon, di na madaas si mong paraig si Tio kung magbuhat kag magkadaot siyang gibuhat na magtakuban. Ayaw ka balaka. Mag-amping ko nga dili masakpan sa katawhan. Kinahanglan yun, Krika. Boss, niya na kita, Boss Alpa. Tio, tanawa ang nabuha kabitana. Mao ba ka na ang gidasmagan sa dakong mananap? Mawa ka na. Gisong kunya din Boss, di lang una ko magdugay ha. Kay, mali mo sa itong mga inahan. Sige. Pero balik ako, ugma. Boss, balikon ka. Bye, boss. Kinsa ra may kauban nimo dinhi sa dako ninyong bahay, Boss Alpha? Ang kamong kusinira og labandera. Dali. Sud mo. Salamat. Hoy, lakaw do. Pagkuhang mainom na to, kanang bugnaw. Apa, Salva? Maayo man gid ang pagkaguba ang inyong bitana. Ugmaw ka na ang akong gustong pangandaman. Unsay but mo ipasabot? Karon nga nabalik ako dinhi sa bahay. Mangayam ta. Mangayam? Mangayam ta. Dali, may ipakita ko nimo. May kay daghang kang nakaon pa. Lagsik, dude. Anong kagawas na yung din sa ospital? Nagkabakasyon na noong kanina sa ospital, Ang mananap ang nakaingon ini. Pa. Ano na paghiskot sa bipatay sa imong mga hayo? Kinahanglang masumpo sila. Kinsay masumpo, Lo? Amin na kung usa lang kasugilanon ang bahay nila. Pero, tinuod yun sila. Tinuod yun. Usap na imong gipanulti. Isabela, kinahanglang mangandam ka. Unsay po itong ipasabot, Lo? Ang tagna, ingon sa mahitabo na. Unsa? Gitag na,
nga moabot ang panahon nga buhari na usab ang mga mananap ining dapita. Unsa? Pa, unsa di mo sa libo di panulti? Unsa pa naglabad na mo, ha? Wa maglabad ang ako ko. Tinuod ang akong isulti nina. Mao ka na ang ipanugon sugad pa sa among mga katigulangan nga kinahanglan magbantay mi. Kay moabot ang panahon nga maghari ang kangit-ngit ni dapita. Pa, Lo, bawal lang muna ha. Dili mo mutuon ako sa... pa, di anak tas bagong panahon. Di na tinuod ng imong mga sugilanon sa unang panahon nga bahin in dapita. Kinahanglan mo tuo ka nina. Alang kang Isabela. Sabot ang pasabot. Kinahanglan mo tuo ka na si Isabela adunay misyon ini dapita. Unsa man ang maong misyon, Lo? Ang misyon sa pagsumbo sa mga kautan. Unsa? Ay, ang Lo, kan, inom na lang og tambal, ha? Labad na tingali ng imong ulo. Dili ninyo kapungan ang mga mahitabo sa unahan. Tungod kay gitagda na kini ug nakatakda na kini. Ha? Lo, Gusto na, ha? Ayun ang pag-iskot ang mga butang na imposible. Nida, kinahanglan mo tuo mo na ko nga lubo ang mipatay sa akong mga hayupan. Lubo! Niya na ta sa koleksyon sa akong apuhan. Unsa ning kwarto ha? Napuno man ni sa mga hait ng mga hinagban. Oh, mao kini ang kabilin sa akong apuhan ngadto sa akong inahan. Unsa? Nangulikta nga akong apuhan og mga karaan nga mga hinagiban. Naay katana. Katana sa samurai. Naay kampilan. Kanang tanan mga armas nga naa sa bungbong nga gipanghad, ulos kana mga hinagiban nga nakapatay. Unsa? Matod pa sa kong lolo, nga kanang maong mga hinagiban. Nasunod pa niya gikan sa iyang apuhan. Nga nasunod pa gyud gikan sa iyang apuhan. Ug pulos mga mahalon kanang maong mga hinagiban. Ug nagakita ka ng niya na nasa urna? Oh. Nagakita ko. Usa ka nag-espada. Baaw ka na ang labing mahal sa tanang mga niya sa sud sa kwarto sa akong apuhan. Ug unsa may nakamahal ana nga iyanon ra magkainaw ana. Usa ka na ka-silver nga espada. Unsa? Maaw kuno ka na ang nakapuo sa tanang lubo ni ining dapita. Unsa? Oh, mga pinangga kayo ka na sa akong apuhan. O ka na iyang urna, dili na basta-basta maabli lang. Mao ba? O ka nang naa sa pikas nga urna, mausag ka na ang gitawag og crossbow. Tinalisang kahoy ang bala niya na. Para sa mga dili kasagarang kaaway sa tao. Ang mga kaaway nga nagtago sa kangit-ngit. Nakitaan ko ang espada nga among gipangita. Siyado kining maong kwarto. Busa, dili kini masud bisan kinsa. Og ako lang ang naggunit siyaw nining maong kwarto. Mao kini ang gibilin kanako sa akong amahan. Mao pa. Mutuo ka ba dahi nga dunay lobo? Lobo nga mananap? Oo, mutuo ko. Pero lobo nga tao? Mutuo usap ko. Kay ako kini. Oh. Nalimot ka sa nga sa akong gang? Lobo gang! O ganong mo sa kanang napili ni Mungan sa tunggang? Tungod kay gusto kong mahimong lobo. Mao ka na ang gusto kong maangkon. Ang gahom sa lobo, matagtakdol sa buwan. Dili ba day ka mahadlok anang maong mananap? Mahadlok? Mabitaw nga gusto kong mahimong usa nila. Aron ako na ang maghari ining dapita. Ug makuha ko na ang tanan kong gustong kuhaon. Ug si Isabela, dili na siya makabalibad nako.
Gusto ko nga mahimo kong tinuod nga alpa. Ang hari sa mga lubo unya ining dapita. Og si Isabela ang mamahimong inahan sa akong mga anak. Nga mga lubo usab. Ayaw pangandoy ang butanga. Musupa ka nako, Tiyo? Dili lalim ko mamahimo kang pangis ka mananap. Nga kahadlukan sa tanan. O ganun na kasulti ka manana? Ako lang ang nahuna-huna. Lahit ko, Tiyo. Ganahan ko og gahom. Salva, nang bugnaw nga mainom. Dali. Mag-snacks una ta. Wa ko magkauyon sa pagkaon sa ospital. Itag na. Nga mo bahalik ang kangit-ngit ining lapitan nida. Pa, paway una pa. Bitaw lo, pahuway una. Dili. Magisulat ag balik anang lobo ha. Dili nida, Isabela. Kinahanglang iskutan kini karon. Samtang buhi pa ko. Samang ka? Kalit pa kang nahasol anang lubo-lubo. Di na makayos mo huna-huna. Kinahanglang mo tuota sa sugilanon sa mga karaan nining dapita, nida. Kinahanglan mo tuota nga doon ay lubo. O dili lubo lang nga mananap. Tao nga lubo. Pasikatakiho na sad ka ha. Pero, kinahanglan mo tuo mo nga ikaw, Isabela. Ikaw lang ang makasumpo aron dili kini mahitabo. Unsa? Nganong ako man lo? Mao ka na ang gitag na ikaw ang katapusang mangangayam. Unsa? Pahuway lang sa lo ha. Magsulti lang tagbalik anak kung makapahuway na ka ha. Sige na, katugo na. Sige, bupahuway ko. Pero magsulti ta pag-usab anang butanga. Oo, lo. Magsulti ta pag-usab. Sige na, pahuway na. Unsa man itong kipanulti ni Lolo? Nang limbawt pa nang akong balhibo nga namati niya. Isabela, dito na ko sa doktor. Oo niya, ma. Unsa may gisulti sa doktor bahin sa gipanulti ni Lolo, ma. Wa pa maapektuhi ang utok ni Lolo sa atake nga nahitabo niya. Bausa na gisulti sa doktor. Bunga pa kiniskalisan sa nasaksihan niyang pagpatay siya mga hayupan sa usa ka mananap. Ma, dili ka na mapuang si Lolo. Isabela. Ma, ano nilang ka? Ngano, ma? Isabela na hadlok o ipakita yung sintomas sa mga apuhan. Sa, kaya naman di ay, ma. Tungkol kang atong kaliwat ka sa'yo kayong ango-angohon, Isabela. Mao ba, ma? Mao ka na gisulti ni Papa sa una. Nga sa'yong ango-angohon ang mga laki sa linya sa atong dugo. Og nahadlo ka nga giango-ango na si Lolo. Mao na, anak. Nahadlok ko. E bisag unsa na layang ipanulti. Wa ko makuna-una nga giango-ango na si Lolo, ma. Unsa? Kung ano may abot na sa mga una. Tugod kay. Tugod kay unsa? Sulti. Tugod kay. Magagawas lang ako dito sa kakawayan. Unsa man ron? Nay, nagsunod ako. Munagan mo ko. Nagsunod ako. Ang ako. Sakit sa akong dili. Unsa na nagtagtom nga maduhol ako. Ayaw. Ma, usa ka na kong mananap ang biduhol na ako, ma. Unsa? Ug ang iyang mga mata, lahi ang kuno sa iyang mga mata, ma. Biduhol siya na ako. Di na ko gustong makahinog sa iyang mga mata, ma. Gusto na.
nakasultian na sa ubang tao ko. Ano man ma? Tungod kay... Mauna ang mga daman sa mong apuhan di sa bilang. Kung dili lang kasi lulundol po lang ni mo ang damanon ng matangas man na tagamahan usap sa imo lulundol po. Mausap ka na ang mga daman. Kamahit sa mga lobo. Dili basta-basta ang kalisa kailang matiyon sa maong daman. Kami sangkok ini sa pagpa-hospital. Pero dili naman ang nahitabo na ako, ma. Nagmata ko. Gigukod ko ang mga malditong tao dito sa katawian. O nakita ko yun, ang nagdagtong nga mananap, nga bidungol na ako, ma. Mao nga nadagma ko. Abi na kong iyan akong patiyon, ma, pero nakita na lang ko ninyo sa dapil sa karisada. Huwag ang iyak tingog. Magkagulat ko. Ano ba si Bigis ko talang mo ang mananap ni Isabela? Pero tinuod siya. Og nagtuo ko nga siya ang ipatay sa mga hayop pa ni Lolo. Og sa usa ka tao magipatay, pila ka buwan na ang milapay. Dili tapon ko makasud sa una-una ni Teo. Dili na gid niya ibahin akong iyang mga tao. Huwag sa'y gilang tao mo diya sa ubos, Grika. Di ang dapit sa kakahuyan. Mao ka na ang nahimutangan karon ni Teo, Teo. O dili ko makasud sa iyang una-una. Patagin na lang siya katungod nga mutago sa naa siyang nahuna, Grika. Pero kapikas ko niya. Dili mahimo nga maputol ni Teo. Gigapos namin sa dili makitang hilo, Teo. Huwag mamatay ko kung putlon ka ni Teo, Teo. Dili ka mamatay, Grika. Mamatay ko! Mamatay ko! Tungod kay dili na ako madaog ang sakit. Kundiyaan ko ni Teo. Wa ka biyain ni Tiyo. Ado na lang siya giatiman nga misyon. Amo na gining misyon. Amom duha. Nga gusto niya sulong tungod niya ng Isabela. Kalma, Grika. Kalma. Papaulin ako, Boss Alpha. Sige. Pero huy. Pasidan ang likadaan ha, Tiyo. Unsa man ka na, boss? Ako na nang gimarkahan si Isabela ha. Ha? O dili ko gustong nga ikaw ang mahimong kong karibal kang Isabela. Tungod kay ako na na siyang giangkon nga ako. Nakasabot ka. Ako na nang gimarkahan. O kay ako naman siya gimarkahan. Ayaw na nang hilabte. Higala lang kami sa Isabel, boss. Gawas pa. Dili mahitabo nga mahimong kami. Mayo. Kung mauna ang naasi mong nauna. Kay ako ra ba, dili ko ganahan og traitor. Mukatol day ning akong mga tudlo sa pagpamusil. Kay magabantay ko ng akong butang hilabtan sa lain. Isaad ko, dili mahitabong hilabtan ako si Isabel. Kay imposible ka na mahitabo. Aw. Basta ha. Wa jud ka maibog kang Isabela. Ha? Magtaruhay lang ta. Tiyo. Unsa may gibati nimo kang Isabel? Wa. Barugi na yung gisulti ha. Nga wa jud tay gibati para niya. Tinuod ang akong gisulti. Wa ko'y gibati para niya. Sama lang siya sa... Unsa? Sama lang siya sa akong igsoon. Kana lang. Sige, boss. Adon ako. Kay basig ipangitan ako sa amo. Ayaw na tiyo. May lain ka pang toyo. Ugma. Mangayam ta. Unsa? Nalimot ka sa akong gisulti nimo? Ugma. Mangayam ta. O kung siya atong gamiton sa pagpangayam, uma. Ikaw papilion ko sa armas nga naa sa kwarto sa akong apuhan. Tinuod ka? Oo. Ikaw ang una na akong papilion sa hinagiban sa akong apuhan. Ug ugma. Takdol ang buwan. May ayamon na sabta. Unsa? Unsa makang amo ayamon, ugma? Muban ko sa inyong papangayam, ugma. Oh. Naibaw ka sa kong ginahuna, Grika? Ayaw ka limot, Teo.
maayo nga kapikas na. O dili sa tanang higayon nga masirad-an mo ang imong huna-huna, Theo. Busa, muuban ko sa inyong pagpangayam, ugma. Dili. Maglalis na masabta, Theo. Dili ka mahimong uban. Ako lang ang membro sa lubugang. Magsunod lang ko ninyo. Kay gusto na sab kong mangayam. Busa sa musugot kag sa dili. Muuban ko ugma sa inyong pagpangayam. Nahibaw ko nga ini kag ugri ka. Busa mo hangyo ko nimo. Ayaw sa mukang among lakaw ugma. Tungod kay nahibaw na ko kung hain ang espadang makapatay nato mga lubo. Unsa? Mao ka na. Busa di maayo nga mabulabog ang akong lakaw. Gusto si Tio, Greta. Oh. Dili mayong mabulabog ang ilang lakaw. Kung tinuod ka nahibaw na si Tio kung hain ang espada nga may patay hapit sa trang lubo ning dapita, gato sa nakatuig ang nakalabay. Nabati mo na ang hukom ni Tio Gudo, Greka. Ayaw nagahi ang imong o. Tio, mahimo bagay mo kung sultihan kung hain ang espada karon mahimutang. To akin ni sa bahay ni Jack, Tio. Tinuod ka. Nakit-an na nimo ang espada. O, Tio. Nakita ko na. Ug mahimo ko na kining kuhaon karon. Buhat ka na, Tio. Ug kinahanglang mo mada ang mga espada karon adlaw. O, Tio. Usap pamati ako, Greka. Ayaw naglawgaw ang akong lakaw karon. Kay duol na ko sa akong kadaugan. Sige, Tio. Mangandam pa ko alang sa among lakaw ugma nga mao ang pagpangayam. Wa na gyud pilabot sa mga lakaw, Tio. Pasagdan na lang una si Tio, Greka. Ayaw siya hatagig labad sa o. Kay hapit na ito magkuha ang espada. Ug mao kini ang labing importante para nako. Unsa man gyud ka importante ang maong espada? Ang maong espada lang ang makapatay nato. Tungod kay wa kitay gahom aron maayo ang samad nga maigo niini. Unsa? Mao nga kinahanglang makuha ang maong espada ug atong maguba. Tio, di kinahanglang matunaw ang maong espada, Greka. Aron wa na ikapanalipod ang mga tao bato ka nato. oh. Tio, Gamayng samad lang sa maong espada. Kut-kuto na niini ang atong unod. Dali. So, diri pa. Pahuay na diri sa among kwarto. Mahimo dahil nga ani kumupuyo din eh. Akong hanyo us Mama Marisa. Ma, andam ng kwarto, ma. Nakapahuway na sa lolo dito. unsa man eh? Ngano ni? Siya si Lolo Dolpo, ma'am. Ug muhangyo lang unta mi mamba. Nga nilang una si Papa Dinis inyo. Kay amo pang tarungon ang iyang payag dito sa bukid. Luya pa maguna siya. Kanya, wa may magkaatiman niya dito, ma'am. Maunguhang yumi nga, ani lang una siya sa kwarto namo. Dili siya mahimong magdugay din he, ha? Oo, dili ma'am. Di ko ganhagag kang tao din he sa bay. Mapauli na ng kunida. Ayaw pa. Ang pauli ko. Mas maayo masab nga adto na siya sa bukid dida. Kay masayahay ang hangin didto. Ma'am, kung adto siya sa bukid, kinahanglan na usa na mo ni Isabela nga maatiman niya dito. Unya, unsaon naman lang inyong trabahoon din he? Ako na lang yung muuban ni Lolo sa bukid, ma. Dili na mahay mo Isabela. Kita ang duha ang uuban ni Lolo ni ba dito sa bukid. Hoy, buot-buot baya mo. Unsa man, manglayas na mo? Aw. Kung di ka musugot nga andi na sa inyo sa Papa, mapugos may uban niya sa bukid, ma'am. Sabta lang ni ma'am. Unsaon nga nagkinahanglan man si Lolo namo. Mapauli na lalaki ko bukid. Dili, Lo. Muuban ko ni mo, Lo. Manghipos na lutas atong gamit, Isabela. Oo, ma. Sige. Musugot na ko nga anhiun na ng imong amahan ni Da. Sige na ay. Ipasod na ng iyang mga gamit sa inyong kwarto. Siguro alang nga dili siya makasamok din he kung doon ako'y bisita. Oo, ma'am. Maldita man din ang imong agaw nita. Ay, lala siya tagda pa. Si Mama Risa naman sa maldita, Lo. Si Sir Fred, buutan man. Sige na. Sige, katuog na lang din pa. Ug handi la kaso sa parto, ha? Mura na ko piniriso yun eh. Di man ka pinirisugod, Lo. Pero kinahanglang sundo na nga tos, ma'am. Doon naman guna siya mga bisita usahay, Lo. Antos lang pa, ha? Kay hapit naman sa bakasyon. Makabantay na ni Mos Isabel.
May kiniya na ka, tiyo. Kanya na nagpaabot si Boss Alpa ni mo. Dali, sudre. Dali na tiyo. Nag-andam namin sa atong pagpangayaw. Salamat sa inyong papaabot. Natural. Nga amo yung kang paabuton. Kaya apil na ka sa gang na to. Apil na ka sa pak. Mauna! Apil ka na sa among pamilya. Sige. Sunod ako tiyo. O, boss. Asa ka, Isabel? Balik ko na ko si Jenny sa ila, ma. Magsusi lang ko kung naulit na ba siya. Ay, pagdugay, ha? Ug labaw ng ayaw gyud pagpakagabi, eh. Oo, ma. Di ko magpakagabi eh. Labi na nga, wa pa gyud madakpi ang bagis nga mananap. Sige, lakaw na. Aron dili magabi anog maayo. Sige, ma. Maayo unta ko na uli na si Jenny sa ila. Swerte kag yun sa tanan akong mga sakop niyo. Kaya ikaw na dyo'y akong gitugtan nga mapasod din sa suod sa mga koleksyon ng mga armas sa akong apuhan. Ganun ang ulit tamang yun ang imong apuhan ining klasya sa armas. Tungod kay sundaw ang akong apuhan. Ug sa pag-retire niya, mao na ni ang iyang nadiskubihan sa dungeon nga gipunduhan siyang apuhan. Mo ba? Sige. Pagpili na tiyo. Ha? Gusto ko nga magpili ka og armas nga imo maggamit sa atong pagpangayam karon. Unsa? Unsa makay sunod nga may tabo. Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga guruhan. Matag takdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurba. Dalit na news sa RNN Drama. Huwag mo ito mga listeners ang part 3 sa matagtakdol kay balon na dyan muna. Para mga listeners, trabaho na po ko sa part 4 o part 5. Masin ang gabi pa siguro ma-upload. So, daghang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw, no? Ang pagsuporta. Thank you so much mga listeners for watching. Ug maying Domingo. God bless ang mga listeners.